Te, ako ang naning ibaligya nga tong bronze te. Gutuman na kay ti oy, wa na tay sudan te. Pag ilang bulan to, wa pa man gani nakabot og 5 kilo imong bronze. Te, kung paabton pa nato nig 5 ka kilo te, maabtan patag sunod tuig ani te. Nakalimot ko kung unsay lasa sa isda te. Ikaw bulan to, kaon ra jud imong giuna-una ba? Alangan bi, gutom naman kaayo. Sige na gunti, baligyan na gud nato ni. Ayaw ko pala guta bulan to ya, dungagi na dikto para mudaghan na. Te, bisag kung saan ako pangitag idugang ani. Wala na jud koy makita te, hurot na gyud. Sus, bulantoy, nagtinapuluan na pug ka. Bulantoy, ayaw pag niliba ba? Kanang mga TV o electric pan nga daot bulantoy. Kanang ipangita kay daghan kay nagbronse. Asa man taon ko mangita ang mga daot nga TV o electric pan ati oy, nga lisod man kay na pangitaon. May paibaligya na lang nato ni. Kanang imong rason bulantoy, kung dili ka mo lihok, wala kay padulngan. Unsaon man ako paglihok ate nga wala na gani no, hurot na. Ang nakadaot nimo bulantoy, dawat limpyo ra ka pagkugi ba para madaghan na. Te, og ikaw na lang mangitag dugang ani te, aron mabaligya na nato ni. Nabuang nakabulantoy ngano ako man imong balihon og sugo. Ang alang te nga hawd pa man kanako god. Wala man ko naingon nga hawd ko, gitudluan lang ti ka ba? Mao jud ka te. Patik-atik na pug ka te ba, basi nagplano ka nga kwaon nimo na nga halin sa akong bronze. Naghilom bulantoy, tukar na po na yung pagados G's ba? Te, kung kanunay ko magpundo diri sa balay no, murag away gipadulungan na to ani diri karon ba? Ako pa ni mo bulantoy, may pay mulakaw ka. Mangita kag brunche para pangdugang ana. May pate, kay kung diri ra ko te, ma-stress ko nimo oy. Oh, napay pa stress oh. Unsa man si bulantoy nga, nagduko-duko man. Bulantoy, nagud sa makadara. Pangita kong bronze diri ni oy, kay kulangan akong bronze me. Sus, ay na sige pangitag-ngitag bronze dara bulantoy, mapakaan kay kag bitin din ha ah. Wala may imbitin mi god, kay dili man bagnot. Ako lang ginungagan ni Mio, kay daghan na kay akong bronze. Mahal do kayong kilo ani do, ingon ni ate. Daghanag bronze bulantoy. Bulantoy, asa makagikan ana? Tinigo man ako ni me. Tinigom kinawat ani mo bulantoy ba? Pag sure oy, dili man unay kinawat god. Hala ka bulantoy, sumbong kita ka do, imo na kinawat. Dili lagi me, bad bang ko ng mga wat god. Hala, mapreso jud ka na bulantoy do. Ako pa nimo bulantoy, baligyan nimo na sa kuha para di ka mapreso. Nganong mapriso man ko nga dili man ako unay kinawat. Bulantoy, maski dili na nimo kinawat, dili naman gud na mahalin karon. Kasayang pud ani oy, di na mahalin. Ingon nila mahal biya daw ni kilo. Okay, bulantoy no, palitan na lang ko nag 200 be para dili ka malugi. Grabe na kong tigom-tigom ani mi oy, nga di na din ni mahalin. Okay, bulantoy no. Baligya lang ako ni nimo oh. Dara 200. Dili na kako malugi ani me. Saan mo po nimo ni bulantoy nga dili naman po ni mahalin karon ng bronze. Ay me, Suman bulantoy. murag lugi mangguro ko ani oy, dili lang ko mudayon me. Wala ka dra, ako na ning gipalit. Oh, unya bulantoy, nakadugang na kasi mong bronze. Wala na ti oy. Dili na mangguro na mahalin ang bronze karon ate. Kinsa may nag-ingon? Si me ate. Ako naman ganing gibaligya siya og 200 oh, aron dili ta malugi. Pandamay ka bulantoy, ka mahal ato gibaligyan ra nimog 200. Unya og di na mahalin te. Lugi kayo ta. Paldo paldo.